Duha ka mag-iingong mga naa sa drugs sa watchlist sa Mandaue City Police Office ang Gipamusil patay kagabi o kaganyang kadlaw. Ang pagpamusil sa Barangay Tabok na Holy Camp. Adunay live update si Chona Carrion kabahin ni Chona. Yes, Bob, nahitabo ang pagpamusil sa Barangay Ibabaw kagabi, samtang ang usa nahitabo sa Barangay Tabok kaganyang kadlaw. Ang duha ka mga biktima, Bob, pulos mga drug surrenderers. Pasado alas 4 kaganyang kadlaw gipusil si Kent William Mendoza Isok, 25 anyos, taga Hermag Village, Barangay Tabok. Ang nahitabong krimen nahuli kam. Sa CCTV footage makita ang duha ka nagmotorsiklo mga lalaki nga naka-helmet. Milabang sila sa karsada ug nakita na lang ang kalit nga pagkatumba sa biktima. Unya minaog pa ang gunman ug gitiwasan og pusil si Isok. Dayon sakay sa motorsiklo, gipunan pagyud niinig pusil ang biktima. Dead on the spot si Isok. Napagan sa pagpamusil ang nurse nga si Sheena Marie Consegra, 20 anyos nga naa sa dapit, di nakahiagom siya og dapli sa bukton. Masalid siya ni kanina buntag na mangaon ko nung taglugaw kay din doon na pa'y nakakuan nga ning sulti pa ni sa kaubanan niya nga tulo ka buok nga murag na may nagsunod-sunod nato. Therefore nakasabot siyang under threat na siya. Doon na siya kuan nang punta ta siya sa may lugawan daghang tao. Pero before pa siya nakakuan og mukaon, gipusil na ni siya. Matud ni Intoma, usa ka drug surrendery si Isok ug anaa sa drugs watch list sa MCPO. Gani giung sakop siya sa Almadin Drug Group. Karon mo na ni kuan na lang sa mga silingan nga padayon gihapon ni siya nga since 2015 pa nga daw ni siya. Then exposure, then kuan ni siya. Doon ay grupo niya sa grupo sa drug group nga iyahang na link siya. Din hiron sa Mandaue City Jail, yung the group of Joel Almadin. Samtang alas 10 kagabi gipusil ang gihulagway nga high value target sa kapulisan ug masyador sa buwangan nga si Carlos Soco Reyes alias Bading, 42 anyos, taga Macopa, Barangay Ibabaw. Samtang nanari gipusil si Bading sud mismo sa buwangan sa usa ka wa mailhing mamumuno nga nakakaw ug nagdala og buyot kag gisudlan sa armas. Matud ni Intoma nga posibleng utang sa illegal nga sugal o bakaha illegal nga drogas ang motibo sa krimen. Siya gituyo ani. Doon ay kanan duda mi nga dili lang ni kay sa iyahang nga nadispalkos diya sa sabungan. More on siguro sa kuha niya sa drogas nga wa siya kabayad. At times gani siya magamit niya mong drogas nga gikuha or nahalin man gani napildi sa sabungan. Awhag usab ni Intoma sa tag-iya sa buwangan nga magbutang og gwardya aron dili sayon makasud ang mga armadong tao. Yes, Bob, padayon karon ang investigasyon sa mga sakop sa Station 1 o Station 3 sa nahitabong pagpamusil. Nanawagan sila sa mga nakasaksi sa krimen sa pagdangop sa ilang buhatan. Bob? Ako nga na-interview na mo sa radyo ganyan, DYSS, ang amahan ini, nang himakak man nga surrenderin niyang anak o nilambigit sila nga drugas. Kay although nawad anig trabaho, kay murag nagtrabaho ng usa ka establishment sa Lapu-Lapu, Chona? Base sa atong interview kaganihan ni Senior Superintendent Intoma, Bob, nga bag-o lang kuning na kuan sa ilahang watch list ug usa gyud kini ka drug surrender sa watch list sa Drug Enforcement Unit sa MCPO. Wasa nila tutuking anggulo nga fraternity related ni kay understand murag miyembro sa Alpha Kappa Rock kini si Isok, Chon? Wa usab kini gisalikway sa mga sakop sa MCPO tungod kay member kuno sa allegedly Acro Fraternity. Thank you so much, Chona Carrion, sa imong live update.